Tahan, mga bihana, mga artistahan. Hindi totoo yan. Ako pilihan. Bola lang yan. Ang kaniyo sa ako pilihan. Akin niya may ako. Pait. Gapa kayo. Medyo na nga, gid ko ba? Lalaki man ang ko. Ba't ko siya anahan kay pagtubahan? Ba't ko? Tahan, tahan. May langki man, paspasa ba ni ngalakaw? As magali. May langki! Asa ka ba? Langki lagi. Ribay! Ribay! Paspasa pa rin mga lakaw, asa ka ba? Uy, Maksoy! Naman bay! Asa ba ka? Oy na nga, paano ba na nga, oy? Ano, pagpalit ka pa? Oh, Kuyaw ka ko bay? nga, oy. Medyo na nga, kupan ba na nga, oy? Kwarta bay ako, nakakwarta bay. Libre asa ka bay? Oo, oy. Diferente ka. Tara. Ta. Nga, oy. Ay, saboy. Di ako siksa ka pakakita niyo ba eh? Wow. Kaya mo sabay, Nga, oy. Medyo guwapa na usa. okay ka, oy. Okay, oy. Aha. Nga, oy. Ako na usa. Nga, oy. Medyo dilit na nang ito na ito kayo. Uy, medyo gigutom na gid ko ba? Kaya nga, nalagay kumato na tao. Uy, nga, uy. Libre ko bay ho? Lagagid. Hindi mo silbing, balhin ka abot, uy. Igbaw, uy, lag tayo. Lagagid ba si Idri? Hindi na gini. Ilaw, rokulip. Oh, naminiyak. Masabi. Uy, tayo. Sino na palit turbo na natin? Patay na, 5 kill na. Wala sa kukuhan nga to, sabi kiri. Nga, uy. Ito ulit kita sa kasada, uy. Ito kayo patipaan. Asa ni bikiri din, he? Sanahan, kaya sanahan. Aw, di na ito lugayon. Uy, medyo gigutom na gid ko ba? Tara. Nga, uy. Kapit na mabot mga kulong ko yun. Kita ni ba? Nakakahanap ka na pagkirida. Kambat and Women Workshop. Tilawan ta na, uy. SLPE. Di na ito lugayon. Uy, tara na. Wow. Uy, di na ito lugayon. Uy, mapalit na ta. Uy, sige, mapalit ako. Uy. Ngayon, pwede mo mapalit o pali. Uy. Lagi niya ang paborito nga pan. Katong burikat. Baga pan. Ni manindot na yung mga pan. Nindot, uy. Pag maipit ani ba? Pwede ko mapili ani. Murag wala mo didiri ang paborito. Uy, wala, uy. Kini na lang mag-star ba? Sangay-sangay sa itong burikat. Burikat, uy. Ipit kita ani ba? Bidyo duha ani. Duha siya ito pwede kuko, uy. No? Bidyo... Totok na ito. Paabot, uy, uy. Bidyo tilawan yung pininapo, uy, uy. Mau na, Wala ka na ho. uy. Uy, mau na, uy. Pag rinindot niya pa, siya. Bes ka na kapana na yung buto na kanin ha. Uy. Piti naman tanan ako. Totok na ba ko? Kasi tayo dalaw da. Mga tanong eh. Ini sa una. Ini kayo ba? Baka paso, uy. Ako di maipit ani. Kotam na kanay. Uy. Ito gila, di kita jadi. Nga, di ko ani. Gila-gila na Diyos ka. Ako tanahon. Uy. 25, tulo na lang. Ipit ako ani ba? Wag ka kita. Uy. Tingog, uy. Uy.
Angaw eh. Libog pa, libog na eh. Angaw eh, wala eh. Angaw eh.